kasagara og kalabanan nga atong madunggan karon. Kanang pulong ba nga moingon nga nganong daghan man kay kog problema? Nganong dako man kay kog problema? Nganong puro lunlon na lang man kaguol kasakit ang akong nasinati akong natagamtaman nining kalibutan na? Ngano? Puro ngano ang atong malitok sa atong kaugalingon. Daw nga gareklamo ta. Wala ba nimo huna-una kung nganong gipakataw ka nining kalibutan na? Tungod kay naay purpose og tumong ang Ginoo sa imuha para mabuhi ka ug unsaon nimo pagdala ang imong kinabuhi para masinati nimo ug imong matagamtaman ang kaayo sa Ginoo nga gibuhat niya para nimo.